Ang atong topic karon is about moral virtues. Last week, ang atong gitunan is about gifts of the Holy Spirit and fruits of the Holy Spirit. Memorize mo niya? Memorize na lang? Okay. So, pila ka buok ang moral virtues? Or, ang other word sa moral virtue is cardinal virtues. No? Upat kini ka buok. Ang unsay counterpart sa moral virtues? Unsa may meaning sa counterpart? Partner. No? Ang partner sa moral virtue, theological virtue. Okay? Understood? Unsa may kalainan sa theological virtue o cardinal virtue? Question. Mga question. Unsa may kalainan? Theological virtue o cardinal virtue? Tina, unsay kalainan? So, ang theological virtue pila ka buok? Ay. So, mo na atong gihisgutan, di ba? Faith, hope, and love. Theo, unsa man ang Theo? Root word. Theo means God. Okay? Theological. So, unsa may kalainan sa cardinal virtue o theological virtue? Ang theological virtue, ang iyang object, Ginoo. Sa Ginoo kita nag-faith, sa Ginoo kita nag-hope, sa Ginoo kita nag-love. Faith, hope, love. Siya ang object. Kuha. Ang object sa cardinal virtue, tao. Ang object sa theological virtue, Ginoo. Okay? So, ang cardinal virtue, upat. Prudence, justice, fortitude, temperance. So, kini nga mga kinaiya, virtue, kinaiya, or pwede niyo matawag hiyas, mga kinaiya nga atong magamit para sa atong relasyon sa atong isig katao. Kuha niya, muna siya ang cardinal virtue. Or, unsa may other word sa cardinal virtue? Moral virtue. Muna yung other term niya. Lisod kayo po tayo, no? Ang theological virtue, ang iyang object, Ginoo. Faith, hope, and love. So, sa'yo nga memorize. Theological virtue, faith, hope, love. Cardinal virtue, justice, prudence, temperance, fortitude. So, okay. So, ang iyang object, ang atong isig katao. Na ay prinsipyo mga igsoon sa theological axiom. Itawag nga, grace builds upon nature. Kinsa nang sultihan na sa St. Augustine. No? Grace builds upon nature. Ang sa may binisaya ng grace builds upon nature. Ang grasya, kung sa tinamban pa nga istorya, pangkali nga istorya, ang grasya mulihok, mulatay, subay sa atong kinaiyahan, sa atong paningkamot. Ang grasya, mutabang, kung kita naglihok. Kung unsay naa na diha, iyahang developod. Dili siya muhimog magic, unsay wala diha. Kuha ninyo? Ang grasya, kung unsay naa nimo, developod niya. Iyahang improve. Okay? So, ang grasya, mga igsoon, dili siya muhimo sa usa ka buktot nga mahimo siyang straight. Unsay dili siya mahimong magic or usa ka tawo nga abnormal, di ba? Na mga tawo abnormal. Bisan pagbutangan na sa Ginoo grasya, dili na siya mahimong
genius nga bright, nga mahimong scientist. Kaya nga no, ang grasya, kung unsay imong pagkatao, nga ingana ka, mo latay siya o mutabang. Pero dili siya muhimog na tao kang buktot. Mukalit lang ka-straight imong kuan. Lahi na po na siya. Kuha ninyo? So, grace builds upon nature. Kung unsay imong trabaho, farmer ka, tabangan ka sa imuhang pagpaningkamot bilang farmer. Sa imuhang, kung nagtuon ka, for example, nagtuon ka sa exam, okay? Mo ampo ka sa Ginoo, tabangan ka, ang itabang sa Ginoo sa imuhang nga dili nimo malimtan ang imong gitun-an, makahinumdum kag maayo, o tabangan ka nga moabtik ang imong hunahuna. Pero kung wala ka nagtuon, dili siya makahimog magic nga katong naa sa libro diha mubalhin si imong utok. Kaya tinapulan man ka. Dili na nga, Lord, tabangay ko nga makapasar ko. Pero wa ka nagtuon. Ang Ginoo igo lang mutabang kung unsay naa diha sa imong utok nga imong gitunan. Mutabang siya kung sa imong subay sa imong paningkamot. Mao nay prinsipyo nga grace builds upon nature. No? When God gives us His grace, He does not exterminate our human nature. Kumuhatag siya grasya na to, dili niya hilabtan ang atong human nature. Okay? So, kada tao mga igsoon na ay ginatawag nga temperament. Everybody say, temperament. Oh. Ang temperament, kuha na siya, natao ka sa ingana nga kinaiya. Kabantay mo, ang mga anak nato, kinsa ninyo na yung anak dere, 3, 4, lahi-la, parehos nga pagpadako. Pareho nga pagpadako. Pero matingala ka, nga lahi gining style ning bata-ana sa isa. Ang isa, buutan na agi, tulibagbag. Or, kung wala may tulibagbag, lahi siyang style. Ang isa, mahilig siya o akong anak. Mahilig o maunod sa manok. Ang usa, di makaunod sa manok. Panit rin sa manok. So, mahirap po. Tabangay lang. So, lahi ni siya, sensitibo. Pareho nga pagpadako. Kaya nga naman, lahi-lahi, lahi tao nga kanang ganing burara. Anong burara, kanang sigilag, katawa, jolly, happy-go-lucky, okay na siya. Pero, dili ni mo siya maasahan sa mga panglimpyo kay medyo daphag. Lapta. No, burara, no? Saprat. Mura siya na. Pero, jolly. Pero, naay mga tao nga limpyado, stricto sa oras, pero seryoso. Dili happy. So katong mga happy nga mga tao, lami to kuyogon sa happy-happy kanang gusto ka lingaw lang mo, kuyog-kuyog mo. Pero dili mo na sila masaligan nga abota on time ha, natay meeting ana, gyud. Pero katong mga tao nga seryoso, on time gina sila. Pero walay lami kuyogon. Sige lang gamurigso. Sige lang gamurigso. So, naanay temperament. Kabantay mo, anak? Naay 4 types of personality. Melancholic, choleric, nalimot ko sa psychology. So naay nganong gingana man sa Ginoo? Para ang kalibutan dili boring. Kada personalidad bagay sa usa ka sitwasyon. So, lahi-lahi kitang temperament. Nakita yung kini weakness. Na siya weakness, na siya strength. Na siya weakness, na siya strength. So, nakita yung temperament. So, subay sa atong temperament, sa atong kinaiya, maglatay ang grasya. Kuha na niya? So, kining upat ka cardinal virtue mga igsoon, dili ni siya makalihok. Naana ni sa ato sa bunyag na dawat nato na kaning prudence, justice, temperance, fortitude naana na. Pero dili na siya makalihok hantod nga dili nato kuhaon ang babag sa atong mga kinaiya. Sa atong
habits nga na-form. Naman ko tayo mga ma-form nga mga ill-formed habits, mga dili maayong habits. Habit nga pugawan, habit nga tapulan, habit nga dali masuko, habit nga dali mo criticize, habit nga taas og pride, habit nga sensitibo, dagat kag habit nga ma-develop. Kung dili nato na siya kontrolon o paninguhaan nga makuha, dili nimo gawas ang upat ka mga cardinal virtue nga gihatag nga nadawat nato sa bunyag. Kuha? Amen? Kasi, ano lang mo pero ang inyong unang-una, galutaw ba? Tuwa sa suertres. Okay? So, importante kaya nga masabtan nato ni nga, ang atong pagtuon dire, level sa kuha na, kanang, murag seminary level ba? Kung pwede pa lang. Okay? So, unsa kanitong tulo ka theological virtues? Okay, cardinal virtues? Okay. What is the virtue of faith? Faith is the theological virtue in which we believe in God, all the things that He said and revealed, and what the church proposes for our belief. Hope is the theological virtue in which we trust God in His loving mercy that He will give us the grace to obtain everlasting happiness. No? Love is the theological virtue in which we love God above all created things, and that we love our fellow men for the love of God. Ano siya? So, basic ni mga things na dapat ma-memorize na ito. Okay, gamay na kaya nito tulo o upan, imagine. Okay. Now, kung adto kita sa, for example, prudence. Kung saan nato pag-develop sa atong kaalam sa pag-decision making kung sige lang tagtanong TV, ang atong habit. Or, init kay tagulo, aggressive kay ita. No? Or, sige tag-late. No? Ang atong pagka-late o ang atong pagkataramhak makakos og inconvenience sa uban. So, malimitahan ang paggawas nini nga mga kinaiya nga gihatag kanato sa bunyag kung sa ang atong habit dili nato usbon. No? Ang atong taramhak, ang atong di ta maligo. No? Imagine mo tapad ka niya tungod sa imong kon maka-inconvenience sa uban. Ikaw kanuna lang kag bahog bayabas. Sa man ang bahog bayabas? Bugilok. Sample, no? So, virtues which dispose us to lead moral and good lives by aiding us to treat persons and things in the right way. Okay, listahan niya na. Prudence, justice, fortitude, temperance. Motong ipangutanan ni Brad, ano nga may humility? No? Actually, kining mga uban, daghan kay mga kinaiya nga mga nindot, humility, unsa pa na diamod, diri nagsumikad nining upat. Mun nanay-nanay ni sila. So, ang uban, mura na siya, ang ubang mga kinaiya nga mga maayo, diri ni siya nagsumikad. Para sa ng 7 capital sins. Di ba? Ang 7 capital sins, pride, lust, envy, anger, gluttony, sloth, no? So, daghan mang klaseng sala, anong pito naman? Ang tanang sala, nagsumikad niining pito. So, tanang mga maayong kinaiya, nagsumikad niining upat. Okay? Okay. Prudence. What is prudence? Kung sasabihin saya ang prudence, prudencia. Butangan lang may muna bilin saya, no? Anyway, walay equivalent. Prudence, listen to explain, pero it is the power to make right judgment. So, gihatag na sa Ginoo kanato nga gasa sa bunyag. It's the power to make a right judgment. So, dili nimo gawas nga kinaiya mga igsuon kung
ang atong mga kinaiya dili nato usbon. For example, dali ra kita impulsive kay ta ba, no? Kadungog lang ta gamay istorya, suko dayon ta, wala dayon ta, luo dayon ta, di nako padayon kay wala. So, ang decision making nimo dili mo gawas. Og insakto kung ang imong kinaiya nga pagka-rush, pagka-aggressive, pagkadali mo desisyon, o kining prudence, ma-develop ni siya through experience. Na experience sa atong kinabuhi. Muna yung tawag nga wisdom. Sila, so wisdom o prudence, nag-uban ni sila. No? So, prudence perfects the intellect. So, kung kanunay ka magtuon, magsige kag study, ang imong prudence ma-develop. Kung wala kay study, wa kay tuon-tuon, sige lang kag basa ng newspaper o magazine, sige lang kag TV, ang imong prudence dili mabaid. No, isulti nila ang mga tigulang na ay wisdom. Di ba? Manay panultihon, wise na ko ng mga tigulang dapat paminawan na to. Pero dili tanang tiguang wise. Na ay mga tiguang wa gyapon buot. Nga naman, wa na patubo og buot. Mauro gyapon. It doesn't follow kung tigulang ka tanan nga tiguang wise. Kaya nga yun ay mga tiguang, mananiguang na lang wala nag-learn sa experience. No? Mayroon dahil na sila, ay nagpadoong pa lang ka, nagpabalik na mi. Ano dahil, no? Pero so ang mga infants nga gid pang bunyagan, nana sila prudence. Pero dili pa nila ma-practice kay wala pa experience. Next, justice. Ang justice, no? It safeguards the rights of our fellow man. So mana, iyahang pangalagaan o protektahan ang sa may rights sa Bisaya, ang mga tuo, ang katungod. Ang katungod sa imong isig katawo. So, ang justice, imong ihatag unsay para sa imong isig katawo. Ang imong isig katawo nanginahanglan og freedom, nanginahanglan og right to live, food, good name, reputation, material possession. So, para na sa imong isig katawo, justice. So, ang tao nga gigamhan sa justice, dili bintahuso. Kuha niyo? Dili ka bintahuso. So, bisag walay nagtanaw, example, uy, na pagkaon, na pizza pie. Yan. Kuha mo kabuok. 8 mo kabuok. Yan. 8 ka slice. Tuwa pa man sa gawas ng uban. Hey, pizza pie, kuha. Ikaw mang naardia sa nakauna. Kuha, taduha. Kabalungin ka nga, 8 lang nakabuok slice. 8 mo kabuok, kuha kang duha. Bahala na lang sila, kay ulahin sila bitaw. So kung ikaw na ay justice, sense of justice, kuha, gusto rin yun mong kuhaon. Di ba? Bisa pag way nagtanaw nimo, way mo badlong nimo, sense of justice. So, paras ko na nag-away mga igsuon. Ang isa ka sikat na rin pamilya, di na kamotel, kinsa. Namatay ng inikanan, ang usa gihatag ang negosyo. Sa usa kay igsoon, duha sa kami igsoon. Ang usa gihatag sa iyang building. Gihatag sa iyang building, kay diha man siya nag-aabang. So okay na, building ug balay diha. Karon pagkamatay na gikiha sa isa kay igsoon, iyang gikiha ang iyang igsoon. Kay gusto siya, way labot sa building, gusto pagid siya kana pagid siya part sa negosyo. Imagine. So, naka-usahay bang sense of justice na na kayo mo, imo ng building. Gusto pa yung kamusaw-saw sa negosyo. Nga, ang usahin taon, gisalo niya negosyo, siya pa namayad sa mga utang sa iyang papa. Bisa iyang negosyo. So, iyan na ba? So, ang atong sense of justice, dili mo gawas kung nakitay mga kanon. Ano sa mga picture? Kung nakitay mga racial prejudice, discrimination, no? Sa unang panahon, sa Amerika, lahat din ng mga puti, Amerikano o mga negro. So, mga negro, tawag ng nag-colored, diha mo inom. Probably. Sa bus, sa una, tanang negro sa likod, gina.
puti diri subangan. So na ang mga negro na sa gawas ilang lahi kinailang lamisa. So, karon na usab. Example na sa mga injustice, na racial discrimination. O ang sense of justice dili pud kalihok kung kita dili nato kuwaon ang babag sa atong pagkakuripot, no? Tawag nga ba close-fisted, no? Boksidor. Dili ka buhi sa kwarta. Usahay magsumikad ng pagkakuripot kinang natay deprived ka sa bata-bata, deprived ka ng pagkakunan natay kwarta, grabe na ta ka boksidor. Tama na yun sulti nila, no? Kung dili inaabli atong kamot, di po nakasunod ang grasya kasi kung nagsirado. No? So dili ta makakita sa panginahanglanon sa atong isig katao. Dili ta katabang. Kaya ato nang hinungna atong kagalingon. So dapat nato na siyang baguhon ng mga habit ang atong pagkakuripot, no? Close-fisted. Dili makatrabaho ang justice. Next is fortitude. Fortitude is the cardinal virtue which disposes us to do what is good in spite of difficulty. So, fortitude. Ang fortitude, ang pagbuhat o maayo bisan lisod. So, parehas na sila sa courage. Courage o fortitude, pare-pareho na sila. Meaning, kung isog ka, wala na magpasabot nga wa kay kahadlok. Ang mga tao nga isog, nahadlok po na sila. Pero bisag nahadlok sila, ilang gibuhat. Gipadayon nilang himo. Mo na gitawag nga isog sila, kay bisag nahadlok sila, ilang gihapong gipadayon ang himo. Dili meaning sa courage, wala nang pasabot nga ang kaisog is the absence of fear. No. Ang fear na agina. Ang mga tao nga walay kahadlok, unsa man na sila? Hay sa shabu, adik na, way kahadlok. So, mga mo na nga sayo na kayo sila mahimong kriminalidad, no? So, ang tao nga bisag nahadlok iyang gibuhat tungod kay kabalo siyang kinisakto kay gibuhaton, manay isog. Okay? Para sa ni lisod. Lisod diya mabalibad og gwapa kay mabay. Dili nag-crush kay nimo nga gahubag yun. No? Lisod kay balibaran. Gihukaran na ka. Balibaran pa nimo. No, uban mo yung muna yun. Bless us, O Lord, in this day gift. Ampo na yun. Pero kumaot, pahilayo kami sa panulay. No? Lisod, oy. Lisod pagani siguro ni kining sexual drive nga naman. Sexual drive is one of the most strongest drive of the person. So, lisod kay balibaran. Pero kabalo ka nga kini, dili sakto, lisod. Gabukal-bukal lang imong puson. Balibaran nimo, that is fortitude. Mo na kinahanglan nato. So, be honest, even if others are not, even if others will not, even if others cannot. Naa ka sa opisina, gatrabaho ka sa gobyerno, tanan nimong mga office-mate, nagsigig pangdala og mga stapler, mga pang-uli sa balay, mga